ug karon ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon higala nga Biyernes o gapit sa 11 na nining buwan karon sa Hulyo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. Nay usa ka lalaki nga nikatkats punuan sa mahogani sa Taluot, Argao kagahapon sa buntag. Hapit na mag 24 oras nga nagpabilin ibabaw gyapon sa punuan. Wa pa gyud manaog bisan giunsas paghangyo sa mga rescue personnel. Straight to the point. Ano ka na mga higala? Katanig pagtagad do buntaga sa manuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas kabahin ato ning pagtagad mga kagilaan mo ring naguol din ni mga sukid paminaw kay gibiyaan sa asawa. Uy, Straight to the point. yawa din ning kalakiha mga sukid paminaw. Ang asawa mga higala na ini nitawhan na taga Sambuanga ni siya. Unya matod pa mga kagilaan kinini ang gibiyaan sa asawa mo ng puting guula ni saka sa kahoy. Uy, og hinoon pagkakaroon mga kagalaan mayo og ang asawa mo o ilang gitanaw og mao'y makapanaog haanay nani kasamangke. Tagaan pagtagad mo taga sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin suspects pagpusil patay sa usa ka taxi driver sa may barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Atong gikubiran mahigal to milabay nga mga adlaw ni surrender na ngadto sa kapulisan kay matod pa na konsensa siya sa iyang gibuhat. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga kaigalaan na ato sa tagag pagtagad ang atong dugang mga isgutanan des Dakbayan sa Mandawi mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Og hinaot unta mga higala nga kung unsa man to katutuang nga kontraktor adtong mga lampos diha kay bag-uhay pa maning maong mga lampos di ay ngatong buwan sa Mayo pa man ining maong mga lampos nga gipamutang din ha pagkakabuka ba ka na mga lampos. Straight to the point. Og unya kinini ang unsa man ni under warranty pa ni ato nang ipaklaro mga sukid tigpaminaw kay katong kontraktor back job ninyo ni. Straight to the point. Inyo ning trabahoon ha. Og naunsang hitabuang nga perti man pagka kaisog basad ninyo nga nihimo nining project nga naa atubangan jud mismo naa sa vicinity sa City Hall. Straight to the point. Kaisog ba nga nigamit mo mga materialis nga labihan kagabok. Straight to the Hasta ang point. relo mga higala nga sayop. Kaisog ba ninyo ha? Isa ning maong kontraktor ha? Tagantanig pagtagad lumutaga mga kigalaan. Unya ngano basad mga higala wa gyud makakita dahil sila si Mayor Jonas Cortez anig mga kaubana. Naaraman gyud na sa tugkaran sa City Hall. Wa gyud makita or unsa ba? Dunay nagkatap-tap sa mata mo nang wa makita. Ato lang agi katawa-katawa mga sukin tigpaminaw ha. Karon buntaga tagantanig pagtagad sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ato sa tagag pagtagad ni ron kay ni ay na kontrobersyal mga higala nga doon naman gud ni sila seminar dito sa Manila day kini mga bag-o nga mga napili nga mga opisyalis gobyerno. So doon na sa mga higala mga tutorial nga paghimuon ba. Pareha ng mga congressmen bag-o pa mga higala karon nga kini ang matawag nato nga napili pagka congressman. Wa pay background unsa na mga higala ngadto sa kongreso. Doon na sa tutorial dito mga sukin tigpaminaw. So mausad ni mga bag-o napili nga mga gobernador, mga vice-gobernador sa local government unit DILG mahigalan pahigayon og seminar inana no para ma-train sad sila. Apil dito mga higala ang ato mga officials Dakbayan Sugbo og lalawigan sa Sugbo kato mga bag-o. Straight to the point. Tuwa po dito may gala si Pambari 4 ang gobernador sa Sugbo og si Glenn Soko mga sukid tigpaminaw nga niapil sab nini og katupang uban nga mga bag-o pa. Nakita nga dunay picture mga kaigalaan
si Governor Pambari 4 uban ni DILG Secretary Junvic Rimulya. Straight to the Abo point. kini karon mga kaigalaay atong tagagpagtagad kay medyo dunay lain-lain nga mga komentaryo sab nining mao nga picture mga sukid ni paminaw. Straight to the point. Although may explicar ini may higala si Governor Pambari 4 pero worth sab kini mga higala nga atong i-discuss kay lain og opinion ang katawhan mga kahigalaan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, Governor Pambari 4 ni padayag og suporta alang sa pagtapos sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT. Taliwa sa nagkaduol na nga pag-expire sa funding sa World Bank alang sa maong proyekto. Straight to the point. Og samtang sa kauluhan, duha ka sako nga dunay sulod nga gituhuang mga sunog nga mga bukog sa tao. Napalgan daplin sa Taal Lake sa Batangas kagahapon. Straight to the Og point. gituuhan nila mahigala nga posible mauni kadto mga namising nga mga sabongiro. Straight to the point. Ato ni tagagpagtagad kay marang kisi-kisi ba si Atong Ang o si Gretchen Barreto mga higala nga maoy na-mention sa inindekin nga na-appeal ini nga maong kontrobersya. Straight to the Perting point. kisi-kising Atong Ang wa sa labot ini. Straight to the Ating point. tagagpagtagad sab karon nga buntaga mga kahigalaan. Samtang sa laing bahin Senador Alan Peter Cayetano ni duso og resolusyon aron awhagon ang gobyerno sa Pilipinas nga hangyoon ang International Criminal Court nga ipabos sa house arrest si kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kini guban pang mga isutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga